Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka itong tanan, no? Karon na itong ipadayon ng laing sumpay ni Sugilan nung sa dili pa. Ako na basa ako na napipilangan nag-comment si Kitid Slab. Paspasig upload din Lex kay makalingaw kayo. Wa ko'y laing giatangan sa imong upload kining Layla Libat bagong bayani. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Kinslab, o shout out di ay kang Roldan o Christine Villanueva o kang Danuela Jean. Thank you idol sa paspas sa pag-upload. Shout out of here in Hong Kong. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Daniela Jean o kang Rocky Vlog, yes, Layla Libat na sab o kang Liesel Swilo. Pagwala na dyan si Rickson kay nawala sa pananaw niya si Layla. Bayno mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning Sugilanon. Layla Libat Part 31. Sa magyud ka paingon to si Layla, di ko sa dapit nga siya rin nahibaw, ma'am. Oy. Si Rickson. Rexon. Nuy di ko Tita? Hain si Layla. Kuan. Milakaw, Rexon. Unsa? Milakaw si Layla? Mao ka na, Rexon. Milakaw gyud siya. Basig mo pa ulit to. Malain tong lakaw, ma'am. Kaya maingon ba to siya nga di siya mo pauli. Pero mo pauli gyud to kay wa man to sila ang atuan kun dili ang bayra. Di na mo. Ha? Noon siya ni mga bata, ma'am. Muaksa sa takabalaka, ani. Bitaw da. Murag doon na gyud dili maayong panghitabo din, ma'am. Samtang ni paulit. Unsa? Agyug ining Layla, Nahipaw na gud siya nga, dili ko ganahan nga, mulakaw siya nga siya lang. Milakaw gid noon, ngawa ko. Apaso na ko siya sa gawa sa ospital. Tawagan sab na ko siya. Layo pa bata sa tuwa-tuan, Bimbo? Akuan, dili ta magdugay dito ha. Kinala makabalik dahin ko sa ospital. Kay magkinahalan bayag makapulis la si Tita Teresita. Pasag dito sila. Uy, hala ha. Di sa to na ko sila mahimong pasagdan, uy. Kinala mo focus ka na ko, Layla. Bimbo, kalma lang good. Hinahinaya lang ka ko. Kay lahi bayak ko. Naibaw kung lahi ka. Mabitang buang ko ni mo? Ay, ikaw ba sad ba? Ay, sa konsulti anang ako na kaing mabuang ka. Kaya nga no, day, di nakakailan ako. Huwag ko magkumidyas kung gibati ni mo, Layla. May nang mahibaw ka. Sukad sa adlaw sa ato untang kasal, sa nagkikidnap ka. Wa na ko mahilo na. Na, kalimti na lang nahitabo sa anong panahon, uy, Bimbo. Wala mo tayo mahimo adto. Nakidnap na ko. O, yan, nasad ko, nabalik na. Kalitan nila nato sila, uy. Tuwing tabua ba? Husto ka? Ako na ning kalimtan. Labi na ang pag-try doon na Rickson ako. Kiniya naman kauban ako. Ay. Ayaw na tubaga. Ha? Dili na ko tubagon? Oo. Klaro kayo nga si Rickson na nanawag. Busa, ayaw na siya tubaga. Layla, tubag ako. Tubag. Dong Rickson. Dong. Noy, anong may apas makanak ko din ni Silong, ha? Gisubo kong Tita Teresita ni mo dong ubanan ka sa imong pagbangutan. Unsa? Gikuyangan si Tita Teresita ni mo dong Rickson kay basin unya ko no madiscuss siya ka nga mag-drive nga uwa sa imong hunahuna. Anong dili mo siya motubag? Kinsa may dili mo tubag dong? Si Layla. Uy,
Kaluoy sa din ni Rickson na nagsigig tawag, oy. Unya, dili na ako tubagod, Bimbo. Sa omni na ako, naluoy na biyukay ko. Kinahanglang mo distansya ka ni Rickson, Layla. Kana, umutuman ka. Aron di na ko siya gukdon. Naunsa naman taong ka, Bimbo, oy. Reaction ka na magkalami. Desperado na ko karon, Layla. Busa ayaw na lang kong supagan. Lain masaday ka kung masuko ka, Bimbo, no? Ang taong mahiubos, Layla, masuko gyud na. Og nasuko na ko ni Rickson. Nasuko na ko. Ay nalagasuko, oy. Lain na ba ka masuko ka, kamulingin imong mata. Oh. Kalma na lang, gud ihagod, Bimbo, gud. Kuya, huwag mo sa tanimo. Okay. Kalma ba? Mukalma lang ko. Kana kung musunod ka sa tanan akong ipabuhat nimo. Tanan gyud. Daoy. Kailan ko naman ko ni mo, Bimbo, oy. Naluoy ba ako, Rickson, ay. Promise. Di ka angay maluoy niya. Kaya magkasasasab siya. Unya, dili din na sa angin mong ibuhat. Nagukdunin mo siya. Di lang tayo maglalis ng bahay na Layla. Kinilay ako ikasulti nimo. Kuhaon ko yun ang ako. O kay kita may kaslunon, kuhaon ti ka. Kika ni Rickson. Oh, Bimbo. I-off ang imong cellphone. Ha? Oh, gi-off ni Layla ang cellphone. Bungot sa iro. Tinuod ka dong, Rickson. Ang pasin na lubat lang na dong. Balik kay tawag. Ganina ra kong balik-balik og tawag niya, Noy. Karon iyan na yung gi-off ang iya cellphone. Muray gidangat. Ngano man taon ni bata, oy, ngano nga iya man ang gibuhat. Dili no digoy. Tunog yun ipasabot. Ug mao na itong susihon dong, kung unsa gyud ipasabot atong gibuhat ni Layla. Asa man to siya pangitaon, Noy. Sabay, basig mapauli sa dito, Spy. Tada, dali. Ako na lay muray, kay murag kakuya pura ka, ha? Mahimo ka nang mugawas ugma, Venus. Onya na ko mugawas, Papa. Usay unya na ka mugawas? Paabutan ko si Rickson. Ha? Usay paabuton ba? Pa, kinahanglan mabalik na ko si Rickson. Mamatay ko dili siya mabalik na ko, Pa. Unsa? Siya nakaigon din akong sakit. Si Rickson. O katong Layla. Venus, mahimo ba pasabton ko nimo? Kung naunsa na ning kinabuhi mo? Ang tinuod pa, kami ang kasluno ni Rickson. Pero giilog siya sa salbahis ka babae. Panuway nga way sungay. Unsa di ay? Busa mawion gud ako si Rickson gikan atong Layla, Pa. Saman, okay ka lang din sa itong napiling limi sa score na? Okay na ni Bimbo, oy. Dilim sa tamagdugay din eh, di ba? Madugay-dugay pa ta din Layla. Unsa? Pero mga na magkata. Dili man sa kudagang makaon ron. Kay gibusog man ko Rickson. Pinangga naman kay ko ni Rickson. Ipangga ka niya. Kay doon na siya giapas ni mo, Layla. Ayaw pagsultian na, Bimbo, oy. Isa ada maganda si Rickson yung magpakasalmi kung makamata na si Papa Luisito. Kana, kung makamata ba siya. Ha? Hoy! Layla, ang ako nang iyaan ang nagdakaroon sa kumpanya ni Tito Luisito. Busa, kami na magbuot sa dagan sa mong negosyo. Hala, kakusga na gudain ninyo. Gusto ka, gamhanan namin. Og sa ako nang gingon mo, mahimo ko na ang pagtangtang ni Rickson sa trabaho. Ayaw lang taon, Bimbo, oy. Naunsa naman ka, oy. Bigo ba mo sa una, ay kalimutan na. Ay, sa una rami, amigo. Dili na karon. Kaaway na ang pagtanaw ko ni Rickson, Layla. Na, bangkong na. Pero sa ako gihapon gingon, mahimo paghihapon siyang motrabaho, ubos sa mong pagpadagat.
Pero kinahanglang musunod ka sa tanan akong gusto. Ha? Sige. Mag-order tag pagkaon. Dong, hinay lang. Layla! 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 Dong, unsa naman dong? Unsa man? Naas Layla din eh? Ha? Wa siya din hinoy tingoy. Yan ang mga pagkaon, Layla. Kaon na. Hala, uy. Ka-colorful sa pagkaon. Kailan ka ni? Sila na? Sa mana siya? Kini? Muna siya chicken cordon. Ha? Cordon bleu. Ay, mau din na siya. La, di ka ta magkagubot din eh. Ha? Di ka ta magkagubot din ba? Nga naman. Okay, makana. May magdi kong bayad mo ko. Uy, bawa ka bimbo ba? Di mo gana mo kaon, uy. Ano chicken cordon? Namay skabitsi. Bitsi. Uy, hindot sa no, lami sa na, no? Wala, namin na. Sa ka na usa? Asa, kana? Ano magtaong? Lumpia. Lumpia. Ako man yung mga paborito, uy. Mo bitaw? Pero, Bimbo, ano mo kahilakon man ko natanaw sa pagkaon, uy? Layla, di ka na mahimong mo atras pa. Naasi mo mga kamot ang kaugmaon direksyon. Ha? Pagkasal ako sa huwes. O ipapromote na ko si Rickson sa trabahoan. Unsa? Ay, mau ba, Bimbo? Mao ka nang mahitabo. Kana kung magpakasal ka na ako sa huwes, Layla. Pero kung magmagahe yung ka sa pagsarong na ako, si Rickson yun ang maalaot. Bimbo, hinahinay lang taon, uy. Kayang gaba ba ya, di labihan na magsaba, ha? Si Rickson ang gigabaan og dili ako, Layla. Si Lahi Rickson. man ng gaba. Lahi ng gaba, uy. Di man nagikan sa tao, nga manimaus. Usa? Manimaus man na imo. Pero, kung naunahon yun, Bimbo, no? Di naman yung si Rickson ang sadaan. Usa dili siya. Iya kang ipakidnap sa adlaw sa tong kasal. Unya mo ingong kang dili siya sadaan. Kuan ka ng lagi. Sani, pero... Pero unsa? Giganahan man sa kung kidnap ko. Unsa? Oo. Sige, ganahan ka. Ano di sa kay giganahan man ko? Mula ginitinuod akong gibati. Giganahan sab kong gigikidnap ko. Dili. Di ko mo toong giganahan ka. Og, di na mag-iskot direksyon. Nya, kisa man dito isgutan. Lang sa kami tinutukay na ta din eh. Si Venus. Sige. Si Venus na to isgutan. Nasukusap siya na Rexon, no? Kinahanglang tabangan taga magkauli sila si Venus ug Rickson. Ha? Nung sigam ng mga mata nimo. Ay, sigaon mong yun ni. Ako, uy. Nga naman ni, uy. Siya nga naman oy. Ako ba? Oh, Nga naman naman, o kusiyon akong kasing-kasing. Kung muhiskot ka nga tabangan na to si Venus nga mabalik si Rexon niya. tuod kay mauna ang angay mahitabo. Ha? Sila si Rickson ug Venus ang angay nga magkadayon. Og ako, og ikaw sab, ang angay nga magkadayon. Mao na itong kapalaran, Layla. Hala, no? Si hala no. Unsa naman sab? Kalain ako, Bimbo, uy. Nganong lain man ka, Layla? Mula naman ko kasukaon kung maghiskutan natong duha. Usa? Layla, di ko madahaan na imong sinultihan, ha? Usaray tumong nako karon. Nga mahinayon gyud ang atong kasal. Sige na, kao na. No. May nanawag man ako. Hello, Bimbo? Oh, nanawag ka man, Venus? Kumusta nang imong lakaw?
Nangaon pa mi sa restaurant si Layla. Kauban mo si Layla? O, Binos. Okay rami karon. Maayo. Layla, hain naman ka. Dong Rison, nang palabi sa kaguldong. Makita na lagi natos, Layla. Mo pauli na lagi to. Noy, nagdudagit ko, Noy. Ha? O sa may imong kidudahan, ha? Rexon? Abi ko ni mo, Noy. May nanawag ni Layla sa ospital. Nga number lang. Masa? Uy, kuyaw na nila. Unya, wa siya klarong tubag kung kinsa ni. Pero, maila siya mga lihok nga nahadlok siya sa maong tawag. Ala, dong. Noy? Oo, tingali ang nanawag, dong. Oo. Kumidya, Noy, digoy. Naibaw ka gini Layla, Noy. Dili siya makatago siyang gibati, di ba? Mauna, moranik utot nga bango, do. Unya, wa siya mananghid nga mulakaw siya. O kung asa siya paingon. Wa sabto mga bitingali, dong. Kay wa pa man mo makasal. Dong, ngano ka? Yakson makagtiurok. Si Bimbo. Dili ka si Bimbo ang nanawag ni Digoy? Aron atong mahibawan. Tawgo na to si Bimbo. Ako siyang tawagan, Noy. Sige, dong. Ikaw na rin tawag. Kaya tingaling mahinaykan ka na ako sa Bimbo. Sige na. Dili mahimo nga makikita si Layla kang Bimbo, Noy. Tawag ka. Ato ginang mahibawan karon. Pero tambang na ko nimo, kalma lang yun, ha. Kalma lang ka. Kaya ako rabay kauban nimo tre, kalma lang yun, ha. Relax lang. Dili sa mutubag si Bimbo. Ako na busy tingali. Dili na mahimo, Noy. Kinahang magkasulti gid mi si Bimbo. Ay, lagi. Magkasulti lagi mo. Ayaw ka baraga. Magkasulti ra mo. Kinahanglang mahibaw gid ko kun hain si Layla. Mahibaw ra lagi karong. Kalma lang. Kay kitarang duha. Ha? Ako na sa idong na caller dong. Uy, hala. Nga, ako madining idol nga, ma'am. Hello, ma'am. Unsa naman mo diha, Digoy? Hay naman si Rexon. Kuan, di pa mi sa bahay, ma'am. Wa gyud diri si Layla, ma'am. Unsa? Ay, pamalik mo diri sa ospital. Ha? Ngano man, ma'am? Milihok na si Luisito. Unsa? Milihok na? Mabuhi na gid ay si Sir Luisito. Mabuhi kay mitoy po na. Pero, Digoy, di pa gyud mabuka ang iyang mga mata. Mata, dili mo buka, pero may tuybo na. Sige ma'am. Mabalik lang mo niya, Pidia, okay? Sige. Ako na rin amaman si Dodong Rickson, ha? Naon sa maday na diha? Ni Akso naglain, kay dili naman magkontak si Layla. Unsa? Ayaw pagduko-duko diha, Layla. Sagdi lang ko magduko-duko, diri Bimbo. Layla, wa ka na'y katrasan pa. Tungod kay di na kumuhunong. Ug mao na kay sulti ko nimo. Kay sabutan na to pagbalik ang atong kasal. Hala, uy. Nanindog na sa dakong balibo. Unsa? Maghis ko timog kasal pa. Nanindog akong balibo. Nalibaut. Layla, seryoso ko sa kong gisulti, ha? Seryoso masab ko sa kong gisulti. Nanindog akong balibo. Seryoso ko, Layla. Seryoso sad lagi ko, Bimbo. Layla, kinahanglang i-focus di mo nako ang tanan ni mong hunahuna. Tanan gyud. Oo. Ako lang suwayan, oy. Ayaw suway-suway. Buhata, Layla. Ha? Ibalhin rin ako ang imong gusto ni Rickson. Pwede day na. Pwede ka na, Layla. Kada, kung tunan mo imong kaugalingon, sa paghigugman ako. Alo. Pwede day na. Nga murag ginamo sa garapon ang gugma nga ibalin og laing girapon. Ha? Pwede day. Pwede. Suwayan lang ako balhin kung madaba. Ay, laging suwaye.
Buhatag yun. Tita, Ma'am, kumusta na si Tito? kumusta na si Sir, ma'am? Milihok ng iyang kamot, Dikoy. Og matod pa sa doktor, maayo ni nga timailhan. Ya posibleng makamata pa si Luisito. Maayo nun, tita. Unsa naman? Wa pa gyud mo mahibaw kon hain si Laila? Wa pagid. Nabala ka na gid ko kung hain ni siya karon. O kung kinsang niya kauban. Kuanong, tawag ka pagbalik si Bimbo. Tawag ka. Unoy, Unya, pangutan kung nahibaw ba siya kung hain si Laila. mo gina akong buhaton ay. Mayuntag mutubag na siya. Kana ang iampo ta. Dili mahimo nga dili ko mahibaw kung hain karon si Laila. Bitaw. Pero nagdali man gyud to siya lakaw ganina. Mito, no? Murag yung dunay kasabot. Bitaw. Pero may gyud nga magkasulti mo si Bimbo. Maayo gyud. Mao gyud. Hello? Rexon? Bimbo, nahibaw ka ba kung hain si Laila? Ha? Bimbo? Oh, nahibaw. Oh, hain siya. Niya siya matubangan, Rexon. Dili ko mo to. Patubaga siya na ako aron mo to ko nga kauban ni mo siya. Oh. Wala na'y problema. Laila, saban, nagisulti ka ba, Rexon? Wala, uy. Kanang mikurog man ko. Tubaga siya. Araw mahibaw siya nga nagkita ta. Huwag di na siya magduha-duha pa siya kung gisulti. Sige na, Laila. Tubagan na si Rexon. Dili man ko katubagon niya, Bimbo, uy. Kinahanglang tubagon mo siya. Aron mahibaw siya sa tugi kasabutan. Sige na lang, uy. Baby, ako na lang siya tubagon. Good. Hello? Rexon? Laila? Hello? Rexon? Laila? Naagad ka kauban ni Bimbo? Laila? Unsa may buti pa sa buti ni? Ha? Sultihi ko! Di mag-iingnan naman ti ka? Kabisan unsay mahitabo? Dili ka makikita ni Bimbo? Ha? Ay, kung hilaki-laki. Laila, kinahanglan mo pa uli kasabay. Magpaabot ko ni mo dito. Okay. Bye. Laila! Oh, Laila! Laila! Rexon. Dong kalma lang, ha? Doon na rin sulbad ang imong problema. Anong kahimpi ko si Laila, tita? Nagsabot naman, may. Uy, biya ay. Pero, anong nagpakita mo siya ni Bimbo? O, doon na yun tingali rason kung anong nakikita siya kang Bimbo, Rexon. Pamati alang una ang iyang rason. Kinahanglang sultihan ko niya sa hustong rason. Aron dili ko maburyong. Hatagi lang sa bughigayon si Laila nga mo rason. Mupauli na ako, tita. Adto ko magpaabot ni Lailas bay. Kamo lang unay mahibaw ni Tito Luisito din eh. Rexon, pag-amping sa pag-drive, ha? Ayaw palabi sa imong kaguol. Naunsa naman ning mga bata, ah. Ligoy, naaday ka diha. Naunsa ka? Sakita sa kong dughan, mamoy. Saman, unsa? Ngano? Dili lalim ang akong gibati nga nagtan-aw ni Dong Rexon nga mihila. Bitaw, luoy kayo siya, Tikoy. Murag tininuod na yun ang iyang gibati. Mas sakit ang aon ang lalaki kung hilap. Tikoy, kalma lang. Huutan sa kong dughan, mama. Mahimo ba imong hiluton? Oo. Sakit yun kaayo.
Digoy. Ay, mangdapitas imong dughan ang sakit. Diri sawang. Sa may kasing-kasing kayo. As kang sakit ang yung tanaw ni Dong Rexon. Gibati, kagyod ang iyang gibati. Agay, kasakit. Kini. Ang sama ning maragkahi-kahi kamay. Tumoy. Sakit yun di ay kang imong dughan, ha? Dili, ma'am, ang akong kumingking sa til imong natumban. Ha? Nung mahilak mo ka, Layla. Naluoy lang kay ko, Rickson. Mihilak siya sa kong paminaw. Di ka angay maluoy niya. Kay mangingilog siya. Kinagpailog masab ko. Taasan na yun ako buhok ko eh. Feeling gwapa na magyug ko ini. Pulas kong gwapo na nagilugay na ako. Kalibog sa din ilog-ilogan na no. Mitindog naman ka, Layla. Pauli na lang ko eh. Pauli ko. Dili ka na mo pauli. Unsa? Ay. Ngano ko tao di ko ni mo papauli ang bimbo. Tungod kayo magpakasal na ta sa huwes. Unsa? Nalimot ka sa kong i-propose ni mo ganiha. Ay. Ipadayon na to ang atong kasal, Layla. Hala, uy. Kung magkasal na ta, pasakaon ko ang ranggo ni Rickson sa opisina. Kompleto na sa papilis. Ang seremonyas na lang ang kuwang. Busa, mahimo na kitang magpakasal. Ang kanang bimbo, para una, break ko na. Ha? Ako na una og maayo, ha? Una-una? Oo. Di ka makalakaw. Kung di ka mutando na ko, Layla. Unsa? Kailangan lang mutando ka nga magpakasal na ko. Una. Siya una, ang punahon mo ko ni mo. Di ba, nitando na ko, oh. Nitando na ka? Nga magpakasal ka na ko? Una. Sabi nung punahon ko ni mo. Dili, oy. Oo na. Di magkakukalakaw kung di ko mutando ni mo. Muna mutando ko. Oo. Salamat. Nga nitando na ka. Ugma, manlakaw ta, ha? Ato i-process pagbalik ang atong kasal para sa kasal na nato sa huwes. Sige. Inya, mulakaw na ko. Ayaw na. Di ba, Jud? Mutiwas na tagkaon. Napay skabitsi, Kapaya kakuha ng di nakuha chicken na, block oy. o chicken cordon. Ay, di ko na, Kay- oy. Papaso tayo kapag kauna, oy. Ay, mukhaon ta. Kaya nikalit og gana ang akong... Mibalik ang akong gana sa kaon. Nga mitando ka na ako nga magpakasal na tang duha. Mukhaon ta. Nala, sige, oy. Mga on, magka... Sayang sabno kung hindi na to kanon ang gi-order ni mo. Bitaw. Imura ba ni Bayran, Gyud? Daka na ba kayo itong... Daka na ba taong mga taong gigutom? Maikog tang mag-usik-usik. Dong Rexon. Nian ang imong kape, Dong. Salamat nang. Ay, tawag kuskusin, ha? Kung magkinahanglan ka na ko, Dong. Nang, wabagin mo na wag din si Layla sukad ganiha sa wa pa kumabot. Ay, wa amang yun, Dong. Ay, kamura man ang nagbalik-balik pa din, eh. Ay, naunsa magyudiay mo, Dong, nag-away mo. As kang gubutas inyong kinabuhi, no? Biyain na lang ko din hinang. Sige, Dong. Layla, pauli na ako. Ulian ako. Salamat. Naluwag na akong dughan nga nakahilak ako, ma'am. Natandog sapkos gipakitang kagool ni Rexon, Dikoy. Sa una, sipat kayo ng bata. Pero karon nausap man. Tinuod gid ng ilang gingon nga ang gugma makatumpag sa labing habog nga bukid o makaliso sa buko sa kawayan. Sama ni sa kong gugma kanimo, Ma'am Teresa.
Unsa to, Dikoy? Ang hay na to, ma'am. Katapusan mong gisulti na ako ba? Rewind. Balik ka ra to. Ha? Huwa di ka kaklaro adto, ma'am. Gusto na kong klarohon. O niya, dili ka masuko kung akong klarohon. Ganong masuko man ko nga. Maramag dili to ang ikasuko. Sige na, balik kag sultip eh. Kadtong makaliso og buko sa kawayan? At di na mao. Ang katapusan yun ni mong gisulti ba? Hala, murag... Kadto bang miingon ka nga sa mas imong gugman ako? What? Pamumo na, Ma'am Teresita. Ito'y akong natungo. Muna imong gisulti? Ang imong gisulti, mauang akong gisulti. Unya, ursa may hunahuna mo. Ang bra. Ang nasa imong hunahuna, Dikoy. Masa akong hunahuna ron. Mao ba? Dumog na ni. Dumog na sa imong hunahuna? Ngano di ay, unsa di ay naa si imong hunahuna. Lain kay ka. Mga unta aron mag-celebrate. Ay, nasimbang di ay ang atong hunahuna. Ay, hala, uy. Nakatuhog naman na yung isdong Rexon din sa sofa sa sala. Uy. Day, Layla. Maayo kay ni anak ka, Day. Nang? Natug na sa Rexon? O taon, Day. Mura yung taon ng bata nga nagpaabot ni mo. Nakatuhog na lang. Biyain na lang ni Nang. Ako na'y bahala niya. Kaluoy ni Rexon, uy. Nakatugday siya paabot na ako. Layla. Niya na ka. Layla. Rexon. Layla. Ay, nanigos pa. Nga, mulakaw ka nga, dili mo nang hid ako. Mura kong mabuwag kanina sa pupangita ni mo. Sorry, ha? Sorry. Huwag labaw sa tanan. Ay, napakikita ni Bimbo. Layla, magpakasal na ta sa huwis. Aron, dili na ka mailog ni Bimbo gikan ako. Unsa? Maulang ka na ang paagi, Layla. Gawa na'y makailog ni mo gikan ako. Magpakasal ta sa huwis. Aloy. Layla, mabuwang gid ko kung mawa ka na ako. Busa, magpakasal na lang ta. Kuan. Ugma, ikayo na to ang atong kasal sa huwis. Unsa? Mauna ka na ang akong hukom, Layla. Pero, Kuan. Ayaw na kung pero, Layla. Kinahanglan makasal na ta. Bisan sa huwis lang una. Hello, Binos. Unsa naman ang nakaunian ni Layla? Unsa na may kalambuan, Bimbo? Mitando na si Layla nga magpakasal mi sa huwis. Mao ba? Maayo hinuon kun mauna. Importante kaayo nga magapos na nimo si Layla, Bimbo. Mao na. O kung maasawa na nako si Layla, musamot na ko kagamhanan sa negosyo ni Tito Luisito. Pero kadiyo, Tragod. Unsaon naman lang kung maulian gid si Tito Luisito. Ay, mamatay na siya, Binos. Kanay ipaniguro ko nimo. Unsa man ay plano mo, Bimbo? Giukay gyud direksyon ang akong kabuang. Lain ra ba ko kung ako rin masuko. Kay di na gyud kumuhatag bisan gamay na lang pabor sa akong kontra. Unsa lagi na iplano nimo, Bimbo? Patiwasan ko
si Tito Luisito. Unsa? Rexon, may mo bag buhiano na ko nimo? Ayaw. Gusto ko nga gaksun ta ka kanunay, Layla. Ha? Pero, kuan manggod, kanang magsabot na tag maayo. Oh, unsa may sabutan ta? Ang sitwasyon ko nato. Unsa man lagi na? Ang imo trabaho ang una, Rexon. Una nga tong kasal. Mas importante nga tong kasal kaysa sa kong trabaho, Layla. Pero, misaad biya ka ni Papa. Matarungan na gyud nimo imong trabaho. Ayaw ka bala ka. Tarungon ako ang akong trabaho, Layla. Ay, Rexon, kuan ba? Kung pananglit pa trabahoon kag laing kompanya, makahimo ka? Ha? Maglisod din nga liko, Layla. Tungod kay undergraduate ngud ko. Ha? Lagi? Nagbasol bitaw ko kung nganong nagbinugoy ko sa una. Mao ba? Kung mauna, maglisod ay kapag sudog laing kompanya. Oo. Lisod-lisod good. Kay ang ubang kompanya, mo di man magina sa imong nahuman. Ay, mao ba? Nahugma ko og arkitektur ko, no? Mao ba? Nahugma ko og arkitek ko, no? Ha? Mao ba? Maglisod jud ka pa narbaho ling kompanya. Oo. Kay ang ubang company, maginahanglan magbakir o kinahanglan nga dunay mo refer nimo. Ay, mao ba? Nakapabor lang ko sa company ni Tito Luisito. Kay pinangga man ko niya. O giisip man ko niya nga paryente. Buotan gyud ay si Papa Luisito, no? Oo, uy. O karon ba ko makatugkad sa iyang kabuotan, Layla? Og ako lang ning giusikan. Kung may eskwela day kagbalik. Daw pa katuig ang akong kuwang. Una na ko makumpleto ang akong kurso. Ay, duha sa day katuig. Dugayan, no? O daghan pang mahitabo sud sa duha ka tuig. Busa, unahon ako ang bahin sa atong kasal, okay? Dayon ang trabaho. Mohangyo correction, B. Unsa man ang imong ihangyo? Unaha lang unay mo trabaho. Una ang atong kasal. Ha? Ipauna nimo ang trabaho, Layla? Oo, Mona. Kinahanglan mo ligon kasi mo trabaho. Aron wala kayo makapapahawa nimo. Mao ba na ang imong gusto, Layla? Oo. Orikson, magina akong gusto. Sige. Kung mo imo gusto, unahon ako ang akong trabaho ug magpakasal dayon ta. Venus, unsa na may imong huna-huna, ha? Papa, di lang una ito magawas din sa ospital kung dili pa mo balik si Rexon. Unsa pa may gidugayan mo, ha? Tawagan ang imong pamanunon. Okay, Papa. Rexon, may nanawag. Ano misika naman sa na imong mata? Nahadlo ka na ninawag? Nganong nanuwag mo ni siya? Kisa man na. Si Venus. Ay, tubag ka. Hello? Rexon, hain man ka karon. Di ako sa bahay. May giasikaso ko, Venus. Ari ako sa ospital, please. Ha? Sige na, Rexon, please. Lain ang pamati ko sa kong lawas. Venus, busy ko. Busa, ba na ako makaduaw ni mo? Unsa may imong nabisihan? Dili na importante kung noon siya akong gibisihan. Basta kay dili ko makaana diha. Basta ari ako. Motong cute ko kung dili ka mo, ari. Venus, ayaw gamitan ng imong sakit
Aron, duminahon ko nimo. Dili na magsilbi na ko. Rexon, Imo man ang lawas. Aw naarin mo kung unsaon na nimo, Venus. Bye. buset! Oh, panuway nga way sungay. Ngano nasuko man ka, ha? Tingali ba yung atakiho na sa pagkakaroon, ha? May gaya na sa mga order Rexon pa. Hindi na nasab ka niyan hiyon. Venus, iya, kinahanglang magpakaayo ka. Aron makahuna-huna kag, makahuna-huna kag tarong sa imong buhaton. Kinahanglang patungahon ni mo, Sir Rexon, Papa. Patungahon siya! Samo kay mo uto kung sa... Oh. Ay. Nganong lahi man sila sa ubang tao, Layla? Si Bimbo ug Venus? Aw, ingon na naman gid ang mga taong may insulto. Mugahi man ginoo. Pero, nganong dili man sila makasabot? Nga ang kasal, kung way gugma, way lami. Layla, sorry. Wala na ko makabati nga mikatawa ka. Gimingaw na ko sa imong kabugal-bugal dun. Pero may magusakit akong tutunlan. Murabag ka nang dunay mo babag ba? Hindi sa kundugan sad. Pero minsan ning huot. Tungod na sa problema nga atong giatubang. Ay, manggunit sa kas kong hawa ka. Kalit-kalit yun ang imo. Layla, ayaw na gipakita ni Bimbo, ha? Kausan na lang, please. Ha? Unsay kausan na lang? Makikita lang kung Bimbo ugma. Katapusan na lang yun. Dili lagi mahimo. Masuko na gid ko niya kung magsamok-samok pa siya nimo. Wala. Oh. Si Bimbo na sa dano. Ay tubaga. Oh, sige, good. Oh, ikaw, good. Ibutan na imong cellphone diha. Ay na pagdadaan na aron di na makakontak nimo si Bimbo. Dali, Layla. Gusto ko nga matug-og balik. Nga naa ka sa kong tupad. Uy, hala ha? Ikaw ha? Si Mangyo kada. Kasweet ka na itong duha, no? Magtupad, Jud. Gusto ko nga mag-uban ta kanunay, Layla. Pero, tumalik yun mong saad. Naunahon ni mo ang trabaho kaysa itong kasal. Di na mo tubag si Layla. Di-control na sab siya ni Rexon. Klaro kayo. Tubagagi ko, Layla, kung di ka gustong magkagubot, ha. Tubaga ko, Layla. Tubag! Hello? Ayaw ibutang ang phone kung di ka gustong muana ko di sa bahay, Layla. Bimbo? Mapugos jud ka si Layla magpakasal ni Bimbo sa huwis. Mga kadiji, mga ka-listeners, sunda ang laing sumpay ning sugilanon. Layla libat. Ug salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.